everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Diretsuhan na hilot ako ang baga, Pi. Oo, okay problema. Bi, ato hiloton. Sama inyo. Kana. Kana. Sige pa. Oh. Sige pa. Lamian na, Franco. Magpangita mong ko, ana, Franco. Miss Babes. Magpangita ako nimo, Franco. Kung biyaan ako nimo. Ako, mabiya ni mo. Mubiya ka na ako, Franco. Nasayod ko nga. Nagplano ka mubiya na ako. Oh, Miss Babes. Mubiya ka na ako aron dili maamong ang imong kinabuhi, di ba? Ug makaangkon kang pamilya. Ano kung nga mamatay ka nga way pamilya? Unsa? Di ba? Well, ako, Franco, pasalamat ko sa imong mga nahimo. Sa imong pagpanalipod na ako. Dako ng utang kabubuton ako nimo. Pero dili mahimo nga hangtod na lang sa hangtod. Nga imo nang buhaton. Miss Babes. May mag-asawa ko nimo nga imo kong pakamatyan. Panalipdan ti ka. Nitoo ko nimo, ana. Imo na ka nang gibuhat. Og saludo kaayo ko nimo, ana, Franco. Dili na ko makakitag-driver nga sama nimo, Franco. Papawaon ko ni mo. Labing maayo nga mo pahawa ka. Aron dili ka maamong. Dili, Miss Babes. Franco, Samtang na kinahanglan ka na ako. Ni ako. Magserbisyo ni mo. dili ka mo piya. Og mobalhin ni atong doktor nga dako kayog offer nimo. 50,000 a month, Franco. Free board and lodging, complete benefits, di ba? Wa ko matintal siya gi-offer na ko. Dili ka sa maong offer. Kadako atong Dili sweldo. mo tingali sweldo. Mo'y makapahimuot sa usa ka empleyado, di ba? Sweldo ang importante, Franco. Dili pang pinaot mo. Miss Babes. Yes. Kisay di gusto dako sweldo. Huwag kapuslan ang mong sweldo. Kung di ka makauyon sa batasan, di ba? Franco, Palabihon kong ubos ang akong sweldo. Basta, nakauyon ko niya. Anak ko niya. buti pa sapot. Nakauyon dahi ka sa akong kinaiya. Kayo. Nakauyon ko. Gani. Kung may mo lang. Bida. Unsa? Ako lang tayo. Mahimong driver mo. Hangtod sa hangtod. Unsa? Part Andy, gihilot na sa ni Franco si Miss Babes. Hilutas ako. Oh, sige, hilot di ka. Tarong, bi. Nagtarong bitaw ko. Naghiwi day ko. Oh, plastar ba? O niya na, i-plaster na ko. Okay, ni aha. Baday, muna ipek ko binayot mo na. Unsa? Hard akong gusto. Kadungog ha? Gusto na ko hard. Di ka ganahang og soft. Ikaw lang, ana. Gusto ka man ng sup. Hard ako. Oh, oy, okay, good. Atong i-hard. Agay. Na.
Kaya matragod ini nila. Nag-atbangay man lamang ni sila ginilutay. Maayo na lamang kay naa ni sila si Franco, si Chris ug Ante. Muragaan-gaan ang akong gibati. Nga dunay makalaban kang Miss Babes. Pananglit, muari kadtong JC. Salamat kayo ha, Franco. Ay, pasalamat eh. Kanindot na lamang ninyong tanawon, Miss Babes. Franco. Mao ba man ang inday? Sino ka nindot anan ng inday? Naghilot kong Miss Babes, mao ba? Ay, oo, ay. Nindot kaayo. Nga adunay kauban si Miss Babes iyang kinabuhi. Ug ikaw na lang ang iyang driver bodyguard hangtod sa hangtod dodang. Till death do you part. Nang inday. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Till death do us part? Mura may imong gikasal man ang inday. Ay, maingon-ingon gayud ni anak Miss Babes. Mahimuot tabo man eh. ang tanimo man ang inday. Lisod nang may tabo ng inday. Tungod kay si GC, makigbalik mo gito. Mora. O kasi pagtuon ni mo nako, Franco. Way utok? Makigbalik pa ko sa tao nga ang kinaiya dili makaugiro? Oh, di ba? Basin mo malukmay kasi yung pagpakiluoy ni mo. Ha? Dili na mahitabo, Franco. Dili. Imo ni o. Salamat. Andi, Chris. Oh, mayo kiniduol ka. Imo ni shot o. Ayo, kamo lang. Hindi ko minom. Hurot gid akong believe nimo, Franco. Ang ano naman sa di? Kumpiyansa kay Miss Babes nimo sa pahilot nimo. Gipatrapo pa ka singot. Andi, serbisyo lang. Unsam ko eh. Nasina si Chris. Mo to gihilot sa ko niya. Tinuod na. Part, ipis o part. Gamot ng baso. Oh, par. Ibisan di ka, no? Andi, Chris, ay mo pala biya. Panagsara kayo ni na, unsam ka. Oh, di ay mo part Andy, oh. Salamat. Grabe ha. Uy, Mik. Way mikmik. Sug. Ngita ang chisir. Wa, Isum ka na. may pagmatay. Andi. Horot na ang ilang ginom? Nahurot na, Miss Babes. Puna na to. Uy, dili ka na mga lipong. Way kaso eh. Total, ni araman sa ato. Anala, sige, magkuha ko. Pagkuha man ang inday. Punan ni mo? Franco, wa pa gani ko makainom. Inom sir ka? Inom! Puslan man nga, way nagmahal. Na nagmahal pero imong gibuwagan. Natural. Normal man kog utok, Franco. Dili man kog praning nga magpabilin kang JC. Dili. Marag tuyok na gamay ako mananaw. Ingon man sad ko. Don't worry. Niata sa bahay. Mga tug lang tagod. Murag dili ko katrabaho, Enida. Ako na lay sweldo ninyo. Okay ra mo? Hatagan ta mo og tag sa kalibong adlaw? Libre kaon, libreng katulgan, libre sang kaliguan. Sugod kayo Napaw na kong sugot. Patik! Sige, inom ta. Sky is the limit. Sinang inday. Nakatuog tao sa likuranan. Nakainom po dahil taon siya. Mabalik ko nga nila ni Miss Babes. Ni Chris o Ganti. Andy, Chris. Inyo na yung baso. Tug nga mo eh. Miss Babes. Katuog na sila ang nagsandig oh.
Murag di na nila kaya. Dali, mahubog eh. Gusto na. Ay palabi. Wala problema, Franco. Diba, ni amang ka aron bantayan ko nimo. Ah. Diba, Franco? Oh, oo. Pinangga ko nimo, diba? Oh. Ha, Franco? Pagsulti. Pinangga ba ko nimo? Tubag. Miss Babes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.